pink at one. Sarap po sa naghana, oh. Woo! Oh, nagtawa. Grabe. Sa ito mga mata, ha. Ito bergia. Ang muta ma. Nangalim yun, nag-uban na nga tagok naman di ay. May pagkangupod. Huwag may silanan. Kaya naman kong liyong Birahon ra. Sige. Oh. Itong uban. Punta doy kena hiturok doy. Unsa na doy, unsa na doy. Ipagsodari basket doy. Ini ada babak kilau. Ngalata ang ba? Pero pernah diskusi ini. Ibantay doy. Ay doy kini turok doy tusok ng mata doy. Diri. Alin ko niya? Mata doy, mata doy. Buti kayo Siyan. Iturok siyan. parehas yung dito. Yan na bunga eh. Ito yung napupoto rin. Ito pa isa. Ito Ano, ipakuha lang kuwanta pa. Tadi doy kina iturok doy. Dero ali doy, ali doy. Kung mayroon urin an. Nahipot to. Beli klase po. Pink iso na ni. Pink ag color ni. Pero humot po na, humot. Saka tilaw mo? Ini. Kana. Lah. Diri ka. Eh, sudah mag doy tunok ni. Lodi daghan. Ano na tahan na. Oh, pa ni. Pa. Ito ang orange. Makabot ra. Jadi. Ikaw sana, ngisi sana, ngisi. Kaya kang i-model sa awang. I-model ka na sa awang orange. Pungko doy. Pungko doy. Iba ko na isang. Din, Pakupti ba? Pakupti. kunti doy. Teh. Dua Kaya ikaw ang model sa awang orange. Oh, di aya tong model sa orange ang gupuha. Si Sian. Mo ni ang naharbis ni Sian sa orange. Naghana. Mo ni ang tag-iyas orange. Sakto na doy. Ugto pa yung daddy mo ni mga tag-iyas orange ba? Bugata. Okay, wala. Kato yung pinalit nga limon kay tugmayaman. Kana kay dagko. Kuha kayo. May isang hinog-hinog Ito. Salamat na. Kape. Minalata. Na, madaot na. Makalimtan.
Ari ayo doy. Wala doy kini turok doy. Oh. Turok pa mo. Alata na. Ang ito gitu tukuran ni ya. Kato day. Ari matusok ka doy. Ay pa na. Ay pa na. Nang alang pa. Tikrik, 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 tikrik. Puungan na naman. Tagpila. Hello day. Madaka nig tag 100. Doy. Oh. Na. Oh. Madara ko nog 100 ni mga labs. Palit mo aning orange ni Ondo siyan. Magbaligya. Kay dagko man. O dagko man. Di man mo kan siya ni. Ya, ma-healthy pa jud mo. Oh, dagko small kay arang kagmaya. Oh, da kan ni amo ang orange ang dagko Oh, So tag 100 ni ang isa. ibaligya man ni. Baligya ni namo. Asa man ang mula ibaligya doy? Ha? Asang mula ibaligya? Mas magas mga baka. Ha? Rambutan mo. 1, 2, Tunis di 3, mga 4, 5, 6, konsa baka. 8, 9, 10, 11, 12, 13, Wa nalingaw siya diha. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ta. Ta. Saan Ay pasaan ba itong sa baga ana? yan na. Ara ka. Suri ka sa mga agi. Ari ka doy. Kumaram agsi siya na to doy ha. Kli. Sa Kilo. Tuan ko Na. Murag din mo.